Diri o daghan kay Treasure Island. Gusto ka garapa? Naa. Botilya? Naa. Kung nag-need ka og relief goods, at least ubay-ubay na ni siya. Araw. Tagas kina. Sakit kina. Aray. Dara. Ara. Adjust. Ara, adjust na. Ana na oh. Oh. Ana na makarong to. Tagas kina, sakit kina. Gusto ka na. Magmao ni suspect sa tae da. Dara makarong to no, burger, fresh pa ni siya, fresh burger sa dagat. Diri sa Naga. Naga ni ha. Dara. Iya kay na. Ilamas din ang brother kinan sa kuan sa sinigang. Tilawan na tubig kung lami ba niyang dahon. Paita. Di kay ang sambag aslo man. Di ba? Diri kay kani siya pait. Pait di mga karangton. Ang iyahang dahon pait. Ano yung pait? Kapaitan ba? Kapaitan sa kinabuhi ba? Kita pug kuog naibanog kung sa in English ana mga karungton falcon naray. Ambot og makakita mo. Ambot kita baga, makita baga. Kita mo mga karungton. Di na tabanog falcon na daray kana. Bantay ka glide siya mga karungton. Paitira. Ana na mga karungton si Brother Justin nakadanag sako kay nakuangan man mi. Daray. Diin ka na siya nanguhag sako. Oh, sponsor sa producer feed. Tara. Oo, log. Og model bagong tupi ang model ba? Danag fly sunod. Sunod atong kwaon ba kay gunting. Karungton ha, pro wave ba na siya nga na nasamad yun mi no. Tara, sakit kayo. Kita ya sa. Ana gina basta manguha kag aroma, samad jud ka. Araw. Yan. Yo guys. What's up? Sa una di ko mutuo ng Treasure Island. Pero karon mutuon ako. Kay ano? Awa. Diri o daghan kay Treasure Island. Gusto ka garapa? Naa. Botilya? Naa. Kung nag-need ka og relief goods, ari hangad diri. Stop. Ambot. Ara na. Relief goods kompleto na. Ambot og unsay sud ana pil na relief. Ay sa ha. Unsam na. Ambot. Basta relief goods na. Gisangit ra na. Guys, kung makapangutan na mo, di ba kakita mo tong salida nga apokalipto. Kato si Paksiw, nanutho siya kay nanguha siya mga ilaga nga iyang butangan og hilo ba ang tutho. So kung magwonder mo asa siya nagkuha og kanang kuan, asugi. Dire, ani. Aroma to. Araw. Ingon siya bumbil ko no. So dito bumbil. Araw, aroma na. Iyang gikuan, gibala niya sa iyang bagakay. Apit patay sila si kuan katong kontra niya sila si Humphrey. Diba? Tong sila si Humphrey ba, sila si isa tong usa Tutski. Si Buski. Barag Tutski. Papa ni Tutski si Buski. Barag Tutski. Barag Tutski, brad. Ana na siya magkaroon dara manguha mo kung mangita mo og hinagiban ari diri. Tutho. Daghan ni gamit. Pwede siya toothpick. Pwede siya tutho. Tangan na nimo hilo atong baki ba. So kung manguan mo, mangayam mo, kanang mangayam, pasabot ana manghunt og kanang mga hayop. Sa una nami iro, brother. True story gini na agin mi iro sa una sa probinsya nga nakakuha og maral. Kailan mo maral? Wildcat ba, wildcat? Oh, kuha naman ng wildcat ron kanang unsay tawag anang
kanang pangitaon sa tawag nga term Endemic. endemic endemic wild cat ron pero nakakuha gi adobong papa Endemic or endangered guys. Or endangered endangered or gi adobo lagi kuya kay tamong iro sa unay kay mangayam munguan siya ba mo appeal siya og panguha manghunt siya ba mao na ang gi-nominate karon nga tiger dog. nga ginominate siya nga kanang Philippine Philippine breed. kanang kuan ba Pilipinas gid siya nga giangkon ba dili Aspin kay naman siya kanang murag certain skills ba nga Traits. traits nga wala sa laing nasod nga iro